karon lang mo. Pagawas na akong pagka-shooter na ako. Yes! Na-shoot yun di Bugoy! Yes! Game na, Jun! Nandiyan na! Game na! Yes! Orange! Game na! Relax na tata! Ano na kay Gaya, bay? Samok be! Ay, nagduwa ng duwa. Karon bawat, meron ba eh? Kaya na, Judban! Boy! Nana sila! Oo. Karoon mo! Tras! Astig pa kayo? Ban, tarong nga gyud ka na di ka mapildi. Sige, Bem. Bala. Tara na! Sige naman magputo pila! Diyan na, kada imong team, pildi dyan na ron. Ganun na kaingon man ka, Bim. Alangan, guwapo kay si Ivan. Oy, di na lang kwintahon si Bugoy. Oy, guwapo lagi mo, pero mga bala kay mo. Oy, bintaha, nabil sa guwapo. O sige kayo na pogi, sige kayo na pogi. Basta sa akin yung the bangs. Bintaha, nabil sa guwapo. You're way too handsome. Ay, pag ginana, Rins. Ay sos, ako rehaw dire. Uy, dyan na, unsa pa man ninyong gibulat? Magsugod na. Pildi dyan mo ron, guwapa ko. Oh my pretty, pretty girl, I love you. Unya, sige na, shota na. Sige, sige, shota Rins. Sige, sige. Yes, sulod yun. Hoy, amo ang bola. Una sila magsugod, mag-warm up sana sila. Unya, masa pa may ignulat mo? Tara na. Oh, sige. Warm up na. Sige na, pagsugod na mo diha. Oh, sige ba, tarunga goy ha. Kuya, salig ko sa imong ha. Oh, sige, sige. Undangan na lang yung mga exhibition niyo, Draa. Pagsugod na mo. Sugod na mo ba? Pag-plaster mo diha. Sugod na ta. Manggulo. Oh, sige, ka na.
gawas na akong pagka-shooter na ako. Yes! Na-shoot yun, di Bugoy! Yes! Shot yun! Yes, Bugoy, oy! Yes! Shoot na pod! Tuya! Yes! Game na, Jo! Nadyo na! Game na! Yes! Orange! Game na! Relax na, tata! Tara lang! Tara, tara. Yes! Yes! Lihat na kayo. Samok, be! I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face. Di man kadawat mapildi. Nalagay ko yung adlaw sa kugoy. Ako agi ako na si Jana. You are just a dream that I once knew. Doon sa ka to siya. Bigyan niyang gwapa. Di man kadawat mapildi. Kabalo ka dyan na? Ano nasugot na si Ivan? Ano naman rin? Nagsilos mo! What? Ay! May pagpagdulag basketball. Tama.